Gagmay. Gabi ko na. Bulurong mo ni. Tamad po ka ng ipon anak. Sa barangay lang. Sa barangay lang. Ano wala man? Wala ka binagot sila. Dan naay lang ba? Sa punta na palit na mo ni mo man dito sa barangay. Pa may sulod imong tinula. Lapok mo liguan at mangno. Diha mo kunong kuan dia. Tunok. Kali ba dito? So ko na usap ni. Dili. Tarong balik ngigmay. Bugi, maigo imong kamot bugi ha. Ari na ko tira. Nagluya mo ka na sa tayo tumuga. Uy, nahulog. Tulaon ra, dili unan. Nagtutuglo na ba? Dili. Ayan na na. Pangit mo mo. Ganung pan. Yan na ito. May kung sa kilo ang dago dito, hasta po ko isa. Walang kilo yata bila. Ini pwede po. Kuha ng danglay. Wag, gaya ko sa kilo diyan. Ayun nagpili. Murag na ang gidanglay. Ciao. Ay nagpili ana ako sige sa kilo. Danglay. Bulan mo kundi ay. Ambit lagi mo tanan, tanawa ron ini kunod habuana, di ba puros mamsa. Hala ka. Sobra ko yo. Apa yun sila? Puro ta dagi. Dora sila aon. Kani pila na. Ayaw na mo pagpunta na. Kuha ka ng danglay. Tangigi. Kaya ko sa kilo lang da. Ay nagpili ah. Kyo, sa mo ka kilo ko ka ba diri kyo? Oh, ayaw nagpili ah. Kada nang gagmay og mahimo diha. Tagay po ka na yo. Isa. Dalam gud nga maka higop sa sabaw. Wala. Dah, ako di na ako mamili. Ipili naman ayaw. Pili na daan dito daw. Unsa man na? Usa lang nga kilo bahala ay nagpili ah ako. Kanang banak mo ito no. Ano? Kanang nga banak mo. Okay.